Ah! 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 What's this? Wow. Bulad and egg. Gabi na kong iluto. Oh. Palibot. Uy, nagusbat. Video ba? Video. Vlog ne. Mga manok. Yes. Salamat. Oh. Hey, what's up, mama? Musta? Morning. That is my adopted iro. What's up, everyone? Good morning. So, this is my life. Nagpuyo ko nga ako rang usa, ako'y kauban, and then akong balay. This is my day. Since Sabado man ron, good morning. What's up, everyone? So, ang atong hisgotan karon is how to live frugal. So, ang una na kong gibuhat no kay since nag-work man ko sa department sa gobyerno, pero dili lang ko magtelog unsa. Bitaw, maestro ko dayon sa nako sa public school sa Baa puli mga manok eh. Ulitaw single, char. Ug kinsa nang mga wadya single girls siya. Agay. Regards lang ko ninyo. Mga pita. Ang una na akong gibuhat no, being gitawag nila frugality, magtinihik. Nagama kog balay worth mga 80,000 siguro ni dala sa mga appliance, sa refrigerator, something like that, mga gamit sa sulod, sofa bed, mga lamisa, mga dayon. Ang akong bill sa kuryente is last December, akong bill is 85 pesos ra, which is very very low kay wala man gud ko diri usa ka semana. Then last November ang akong bill is 250 or something. So ingon na kabarato ang bill diri sa kuryente. Dayon as of akong tubig, ang gamit akong tubig is tubig sa ulan kay last year kusog kaing ulan, siging ulan. So daghan kong tubig, dayon ako lang i-treatment, butangan ako og chlorine, moy ako ipangligo o panglaba. Dayon kung sa akong mga mainom nga tubig, order lang ko og tubig mainom kana order lang ko tag 5 sa usa ka semana, then ihatod ra dire. So more pud nag mga mga 130 pesos sa deliver, mga 5 to 7 gallons. Dayon mahurot na ko na for almost 2 weeks or hapit mo 3 weeks. Dayon wala ko nagpalit og mga gamit like washing machine or unsa pa ng mga fancy things nga nga magamit na to nga makonsumo og kuryente kay lagi mahal kaayo. Washing machine, wala koy oven, then ang akong gasol gamay kay akong kuha akong gasol.
Tadan! Gasulit, gasulit. So, guys, inana. So, ang pangutana nga nung inana man katihik ang akong pagkinabuhi diri sa kuan Sami City. Actually, guys, gusto magug ko mag-save og dako so that maka-invest og dako. Actually, ga-invest nako karon sa stock market, sa real estate og sa mutual funds. I'm planning to add more on mutual funds because it's very safe. Dayon na ay fund managers nga magtan-aw sa imong mga funds, whereas kung ikaw mag-trade sa stocks, mag-invest sa stocks like using First Metrosec, COL or AAA securities, lisod kaayo kay mukuyaw-kuyawan ka kay baso niya moubos ang value din, dili ka kabalo mo basa sa mga iyahang mga statistics, so masayang lang ang imuhang gina-invest ng mga kwarta. So dayon dili pud siya diversified kay kung mopalit ka og worth Jollibee, Jollibee 100 shares, dibi apo ka kapalit kag 10 shares ana, pero lisod dugay add lots man na siya. Dahil maglibog ka sa imong mga paliton, whereas kung mopalit ka og mga mutual funds, direct na siya nga diversified. Tanang mga stocks halos iha nang gipalit din, ilang gipili din na fund manager. So ingon ana, dayon kung gusto mo mag-live frugal, kape with buak nga baso. So ingon ani ang akong kinabuhi diri sa Usamis, living frugal life. So let's have a tour in my house. Bike, akong kusina, then akong refrigerator, why sulod? Kung palibot, gamay kaayo guot kaysa nga tanan. Kung mga tubig, ako ang motor nga bati. Kraot na siya. Actually, sikanhan man ni akong motor nga gipalit. Sikanhan ni siya. Dayon, tuyo na ko nga sikanhan kay bukid mangong ko mo duty. Dayon, tubig sa ulan. Napo ko'y tangki diha duha na kabo. Dito. Dayon, napo ko'y mini garden. Then napo ko'y gamayng dragon fruit diha oh. Kuha man na. Then kini akong garden. Then karon magtanom ko. Dayon, ako ang something like that. So, mo ni ang akong kinabuhi diri guys. So, thank you kayo sa pag-watch sa video. Dayon, if you haven't subscribed to my YouTube channel, please like and subscribe. And then kung di ka ganang subscribe, hit thumbs up. Daghang salamat. Bye-bye.